Alo, lagi tayo. Ay, nagtanaw, Jel. Good morning, guys. Second day na namo and it feels like mura siya last day. Maybe tungod daghan migdabuhat gahapon. And update di ay mote na si Oka. Kuha na kay ko ilong. And gabi nanis ko mi. Kay syempre dili kung sa term ana dili makumpleto ang experience if dili ta ka diskoral. Okay. Karon king giihaw na ang baboy. Fiesta na yun karon. Happy fiesta. Hi guys, welcome back to the vlog. Vlog. Oo. Ikaw, ano Jel? Try daw. Ikaw do try. Try daw ya. Ikaw toyo ko ya. Ikaw toyo ko ya. Since naaman sa dere, di siya muuli nga di ta makatuyok sa Toyok na. Toyok ang kuhan man, kawayan. Ay, yes. Dito. I'll go there. Alright. Huh? So, how was the experience? Bukat siya, lamig siya. Lamig. Siyang Uy, nalagyan ni Korknit dere. This is a bizarre creature. Napay pina-photography ako ng pinasudsod angle ba? Hala hoy, nagunsa man mo, oy. Lain kayo mo. Get a room. Uy, get a room. Alright, so. Naash no, mga uwagan. Sa'yo pa kay buntag. Dahil nakay signal. Ang saan man mo? Tamayan marathon, mapukutan ang. Lagday, wagi signal dahil. Saan ta ni? Kumuan ha ko na ay signal. Kat-kat. Ang binay mo. Hala, utang yun na. Asa mo kapot? Go. Asa mo kapot? Dara. Ana, ana. Ana ang kupatan dok? O ana. Sige lang. Pili na lang kung tanaw. Ikaw na sa duwaya. Sige na, do it for the vlog. Sige na, waya. Sakit kayo. Kadaan na ba? Oh, namuha ako. Ano naman dahil? Bibo. Bibo ba? Katong sakay ba? Kaya nanis ko ba yata? Mga patikan ba yata? Since buang mangko, ganyan ko magpatuhik og manok. Try na to, unsa ka siya, nang maak na siya ni, Sakit siya bitaw? Kasi ragyon niya, what if lahi na gud iya, iya na yung kanaw na. Lawas tanan ba? Sige. Ana ran ako. Kalma na yun mong ka. Kalipto niya. Yan na. Mujin. Wala pa. Ay. Alo, lagi tayo. Ay, nagtanaw, Jel. Sige na! Tuhin ka na mo! Hindi mo to, idolog mayo. Hindi lagi siya mo to, Ulo, sa imo lagi siya na siya kalagot ni mo. Gonit na lang. Gonit na lang. Sure ka? Sige. Sige siya mo kuan. Asa pag gonit? Na. Ayaw ito. Koptik taro nga. Sige.
Na. Kote ha? Gi. Ah. Yay! Toy ka, toy! Okay na. Okay na. Okay. Asa sa ilok. Wala, daw patuhig. Ni ko man siya kadiyot, pero gamay ra ana ra merg na ana ra. Ay. Ano na lang daw, padool na lang daw niya. Oo, padol. Dilagi siya ni Angela. Di siya mo tuyig ti Angela. Siya dila wanat. Go. Yun yung siyo. Ako na lang tuhig. Kumusta man ang kabibok sa manawang ni Angela nga magpatuwek sa manok? Luday mo ko boksingero. Dako asa kong lawas ay. Boksingero kasi. Kasi pag Kaya pinero. lalami. Lami siya jay. Isuot yung mong lipdo. Hindi siya ay. Medyo mabuti. Bitaw kay na may uban niya. Siya naman nailaing na. Tanang katawhan yung magpangita sa ako, Omega, na nabilin sa kanila. Okay, first time ako niya dito, lagi na siya mauli. Tabang. Nagpabilin kinaay. Itaw niya sa YouTube, ba't manon dito siya da. Update, manimba mi and na syempre kuyog na ko ang usa ka gamhanan kadiyot lang ha. Hospital. I'm with Jomi Hospital. That's Jomie. Ako ni siyang ampuan. Okay, mana ang misa. Nangita meron og karon joke. Money. Money. Gusto mo na day, money dance? Ngita mig money. Kanang tamis nga money. Ami kaharda be. Mame de. Siya, init kaayo. Igang. Init. Jo. Init kaayo. Alright. Ito ba? Init si Ikajo. Init si kaajo? Wow. Ay. Yeah. Ay, wala may tamis. Wala, ako lagi ng asawa. Asa naman? Kani siya, ako ni siyang asawa. Oo. So, nasa line mix plus G420, no? Yan na, ang first din ako nakitaan kay ganito siya. Oh my God. Cute siya. Pink and black, wala, and pink. Yan na siya, kaningan detail. Oh my God! Sa seryoso ka, anong usa na dito? Thrift shop. Pangan. Ano ito? 3,420? Mabait din na. The Okay Queen. Pajamas. Bananas. Ay, pajamas. Yay! Naana ko. Mo, 70 pesos ramong nagasto karon. Pero for 7 or 8 ka. Sanina. Item. 7 ang so, yes, okay na. Okay, yay. Sagol na. Kawaya din ito. Lokaw okay. Okay, so story time gabi na ako'y nakitaan something. Gikan me nanimba ato even ay nalo yay mangga. Mangga. Ladagon na sa mangga. Mangga. Naganahan kong kay back sa topic no. Ikan mi simba niya. Medyo nagabian jud mi. Then syempre diha didto. Nangukay pa man. Bito nangukay mi gabi namin nakita na love it. Ano siya didto na diha mi nangagi niya. Medyo ngit-ngit siya. And then namin naa sila yung nakita nga dako nga mot. Ang pinaubat. Bitaw abi na mo ka ng quacknet. Ano mas kadakay? Gito dako ka ayo kay. Oh, bitaw. Kay kung quacknet to kana pa kung kakita. Niya ni anak din ang mother ni
Neil nga, la, ima may gikuyogan. So ako natan ko, niya pagtataod, ana, ni, murag, niya tubang nako sa kuan. Kaya naman siya sa kilid, sa right side, ang katong mall. Niya, pag straight na ako, para mo patsak ka, na ay something, na ay murag ni dagan. Basta mo pag-explain na mo siya 99 ni dagan. May nagdali pa sa No, nay nagdali pa sa ka. Abi na kog si Neil si Neil man ang kinalasan. Ikaw may kinalasan Neil na. Nya, abi na kog gadali si Neil ba kay kanang ganahan siya mag-una na mo kay dugay kay may makasaka ba. Matupag tanan na ako fish coat wala nawa siya kalit. Yung more siya bata. Ay, di siya bata pero basta dili siya taas. Wala, ambot na. Yeah. Kuan man. Yung murag niya, pag time pag-anak ba na ako kay pag wala na niya kay ato na murag na feel na akong murag galain akong kaluluwa. Onya. Alright. Inyo na ng story day. Namin sa kwarto, niya bothered kay me. Sobra mi ka bother nga. Nagluspad na mas Angel Oh, niya. Pinaka-bothered waya kay nagkuan. Nagtulala Nagtulala. na lang ko na. Shit. And then, ana si Angela na ko. Kuya. Hulma ako sa mga cellphone. Ako wala na sa ko kay na kung aman siya gadag phone. Unya ni ato siya Google. So ako nag-expect nga kani iyahang how to do this. Makita. Kani iyang gi-search. Wait, no, not yet. Sige, go. Una iyahang gikuan. Search. Nakulbaan na siya. Unya, sa pagkaamaw na lang yun, signs that you saw a ghost. Hindi ka blain. Bibo ba? Bibo ba kaayo ng science? Oy, gaay lagi mig science no para di mi mabuang ba. Yeah. Ibo ta medyo nahadlok ko pero wala na. Nagi-prank mo Oy, nya. siya. Amon feel na ko dili siya toy mo ate no. Dito ako. Dili siya toy mo ate kay naa sila mo o sa tawag na ka ng crossing. Dito sa Lokay. Lokay nga Lokay? cross. Yeah. Nya, nagbutang man sila ging ana every window nila. Nya wa ko kabantay nga na ding ato sa katong room. Nya, mo ang topic ba dyan na to kay Kani? Kani oh. Kani gyud nga nung nag-search siya sa Google og science. Mga science hala day. Dito sa Nahugma na ang kanang cross niya. Mura pag siya. Lain siya ka gilabay, dili siya hug nga hug kana gilabay ay paghila mo. Ano gyud siya. Nabot gyud siya ni si Angela Ni kay. aw nakaambak jud gud. Lisod man nila. Dito gid ka na. Mao gani. Gamay man ang namang. O gamay ang kanang console window nila ba. Yo, moto kay na kalagi nangahadlok na mi giinan na ko na lang si ate ako to ay pwede mang hadlok ba. Okay, mao na akong kuan ha story time. Karang wala pa garo mga ligo mi og Ligo me somewhere. It's either false or basta you'll know it later. vlog update padong na mi somewhere ano sa ganito si Cisco. Mangligo mi somewhere. Basta we'll just update later but yeah, we're off to Wala the pa kiosk. mi ligo gihapon, maghapon niya mong gisulot gahapon. Padong simba niya nag-shorts lang mi. Ang Mura balbaho gap kayo. gayo. Okay. Na 12 elder resalitin. 12L. That one. 12L Okay. na Alright. Okay, let's go. Be right back. Luoy ka fresh. Adios. Alright, sir. 12L, bangon. Yay! Alright. Na isda dere and wala mo kibaw ani nga facts na po nga maka storya ko sa mga isda. Alright. Ale. Ay pakita mga isda day. Basin mo like fake news. Fake. Dili na siya fake news. Okay. Right. Blub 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 blub. Ana siya okay ra daw sila diha. Bugnaw ra daw. Okay. Kibot.